bisan ang imuhang gamay sala, bisan yung pagtaot nako, bisan yung gamay nakasuko nako. Dili ko nakalimtan. Dili ko nakalimtan bisan kanang gamay nimo espiritu. Maglalangoy gina sa impyerno. Kaya ang akong gisulti, gikan gini sa Diyos, gikan sa Diyos. Kanang inyong gigamit ng mga panambal, orasyon, o kanang gamit inyo mga gahom, itik lang na sa gahom sa Diyos nga naa akong gipugnan jud pag-ayo. Kay maluoy jud ko sa mga tao kung muuyog ang kalibutan. Wow, dili mo kailong. Naapa ko musulti. Pero sultian ko kamo, bisag gamay kodlit sa inyong sala, giihap na sa Dios. Ako po nang gitibanan. Kay inig-abot sa panahon sa tribulation nga mabungkag ug unsa man mahitabo ninyo, ako nang ibalik gyud kaninyo. Apan sa pagpakaron ako gitago ninyo, naghangyo pa ko sa Ginoo nga dili pa makubos-kubusan pa ang katalagman. Kaya naapa ko'y panahon nga gihatag kaniya. Pero sultian ko kama, kanang inyong kaisog, katalaw lang na. Ngano, bisad karon, kuhaon ko sa Ginoo para lang sa inyong pagkabakakon, para lang sa inyong paggamit sa Ginoo. Kaya ko, musugot ko sa Ginoo, ug malipay pa ko nga iya kong kuhaon, kaya inibalik yun niya. Nibalik na siya, naana ko ang espiritu. Pero kanang inig-abot sa panahon na iya gyud, iya nang tumanon iyang ingon nga dadpon ko kamo sa bagong yuta, bisag gamay gihap ko na ang inyuhang pagdaot nako, kay yaga-yaga ka na sa espiritu. Wala ako nagwali para sa akong kaugalingon, wala ako'y pulpito. Busak kamo mga relihiyoso na nahadlok o nagpasigarbo sa inyong pulpito, kinahanglang mamatay kamo haron kamo malangit. Gibunyagan lang mo, gibunyagan. Ako ang akong tinago, nagbunyag ko sa kalayo sa espiritu, nagpandong ko ninyo, mao na nagwali ko sa tinago, kay ang balaang kasulatan mao na gamiton sa paghukom. Hukman mo sa inyong mga tinaguan, hukman mo kung unsa ninyo pagyaga-yaga sa espiritu nga kamo hinoy amahan, kamo hinoy nagbunyag, busak kamo nagbunyag, isulti gid ninyo ang kaakuhan sa gibunyagan ninyong mga bata. Isulti gid ninyo kay kada impierno ug wala ninyo nasulti nga inyong gibunyagan, inyo nang tulobagon. Kay labaw sa tanan, ikaw pagyoy nangamahan, ikaw pagyoy nag-ingon nga ikaw makaluwas diha kaninyo magkisayod, magsulti ang inyuhang mga tao nga gibunyagan diha maluwas na ninyo. Kamong nag-ingon nga kamo tuwa na sa langit, pero wala diay ninyo gidala sa langit. Inyo hay nagipasigarbo nga nagkaon ng hostiyas, nagsimba, tuwa na sa langit. Kamo manubag, mga pare, manubag kamo, mga kaabag, mga pastor, kuwa kamo nagsulti, kamo ang manubag. Tanawa karon ang kalibutan, wala sila nakabalong, ang hukman kamo sa iyong tinago, mo na nag-away mo karon sa mga kurakot, sa mga kawatan. Abi ninyo, nakita mo sa Diyos sa inyong mga sala, nakita mo, adunay impierno kung namatay kamo sa sala, mga bakakon nagtago kamo. Ang impierno maoy inyong puyan, pero adunay langit kung namatay kung naas kabulahanan. Ako, nagpandong ko karon, nakabalo ko nga sige mong ingon nga way taong walay sala. So hukman mo sa inyong sala, nagpandong ko, biyain ninyo og paningkamot yun mo, kay adunay panahon pagngita gyud tao nga nagpandong niyo sa kalayo sa espiritu, dili nagpandong lang, kundi naghusay ninyo sa balaang kasulatan, naghusay. Kung kamo miingon ako hayahay, ako nagpakamatay sa kalibutan para madungog na gyud nako ang espiritu nga akong ihusay kaninyo. Kung mo kung ingon pa gyud mo nga ako ni, kung makaya ninyo ang akong gibuhat, kamo na pod ang gigamit. Kung ingon gyud mo nga kamo usab ani ako kung ingon mo hayahay ko, dili mas hayahay mong namati ka nako, hayahay mong mamati ka nako. Busak ka mong wala namati ka nako, pagbantay mo, kay ang akong gisulti gikan gayud sa espiritu, siya ang nagsugo nako,
bisan karon musugot ko nga kuhaon sa Dios, susugot ko nga kuhaon sa Dios kay kumpara gyud kaninyo mo na ang inyong kaisaw katalaw lang nako kamo mga pare musugot kamo nga kuhaon mo sa Ginoo karon dayon ako musugot ko kung moingon gyud ang Ginoo nako kuhaon ko ikaw anak og iya na kining uyugon ang kalibutan bosa karan ang akong gibuhat naglain sa mga karnero naglain sa mga tao og kada gabi akong husayon aron abot sa tribulation pili na marod kaysa inyong amahan kung magpabilin mo sa inyong naandang patulan pabilin mo dili ko mamugos niyo wa ko kamo gikinahanglan kung wa mo ning tuo diri nako nagpabugat lang mo nako ang akong iserad naglain lang kaninyo og naghusay samtang aduna pay panahon aron inig uyog sa kalibutan nga uyog na gyud sa tuman sa ginhawa ug musilaob na gyud kini sa kalayo dili mo masundog pero kung mamatay adunay langit na kamong nagsulti nga kamoy nakaluwas pagbantay nagpaamahan mo kana lang ako isulti ninyo kay parang dili na ko mabugatan ninyo pero ay kabala ka dili ko mamugos ninyo mingkaon ko kung unsay naa kaninyo kung unsay inyong kinaya padayon mo kung kalimutan padayon mo kay ngano gidawat na ko ni para kamo akong padatuon patuyang mo mga dato patuyang mo mga kurakot patuyang mo nagwali nagpambog mo patuyang mo kamo nag-ingon nga kamoy na isimbahan kay akong gitukod ang simbahan templo sa Dios ang kasing-kasing individual ta isa-isa ta na hukman sa atong mga binuhatan ayaw magtuo na usa ka grupo ang hukman dili aduna lay balay panahulayan diin ko di pasunod na koron ang mga karnero o kanunay kung nagtudlo matag adlaw kana lang pero di ko mingon ninyo nang kalinaw ibilin ko kadiyo dili direra ko sa akong mga katawan kay katong makasabot sa akong gisulti kay dili gid mo malinaw kanang inyong gitudlo na puro baka dili gid malinaw ang kalibutan kana ha musuko ang Dios kanang sige uyog karon mga katalagman pagpasabot na pag-warning na ninyo pag-warning na nato makinahanglan mo balik kita sa Dios ayaw ka magtuo ingon tao ta makasasala maluwas mo kanang nag-ingon niyo sila makaluwas ninyo nagpakanaog na sa Dios nagpadiyos na kay gusto mo limbungan o sila gustong madato kana lang ako na isulti nyo kay mao na akong tinago ninyo dili gid nako na masulti ninyo mao gid ako tinago kay karan bisan karon ako wala na ako sa kalibutan wala na ako kalibutan nga trabaho wala na ako kalibutan kay tinunglo ang Dios tinunglo ang tao nga magyaga-yaga nako kaya ako nagpalansang nagpakamatay sa akong kalibutan nung akong kailigon ako nang gitugyan sa akong pamilya ang akong pagkatawanan ug gitugyan na nako sa Dios ang akong espiritu gitugyan na nako sa Dios ang akong espiritu pero ang akong pagkakalibutan gitugyan na nako sa akong gibilin sa akong pamilya sila ang magdesisyon akong kamot kung inyong pugson kini akong kamot kamatayon ako nang isulti inyo kung mahimo makadungog gani ko og mga makasuko na ko dili gani ko kapugong sa espiritu pagbantay mo kamatayon ang bugti sa pagyaga-yaga ninyo sa espiritu kapatayon ug kalaglagan isulti na ko na ninyo isulti ko ninyo ayaw ko ninyo pasuka ha kasi nagtuo mo pwede ko ninyong libakon pwede ko ninyong tamayon pwede ko ninyong isultuhon ako nang gipugnan kasi ingon mo na ako talawan nagahilak lang ko tuod ninyo kay naapakoy panahon makapugong pa ko sa espiritu pero abot sa panahon sige sulay ko ninyo daota ko ninyo sulay ko ninyo mas malipay ko kung mamatay ko kung ang Diyos mo patayin ako pero pagbantay mo kung dili ko mamatay kung inyo kong daoton kung di gani ko mamatay malipay ko kung mamatay ko kung inyong kusilon malipay ko mamatay ko din sa kupatay pero pagbantay kung dili gani ko patin sa Ginoo bisan ang imuhang gamay sala bisan yung pagkaot nako bisan yung gamay makasuko nako kal dili ko na kalimtan bisan ka ng gamay ni mo espiritu maglago-lango gina sa impyerno kaya akong gisulti gikan sa Diyos kanang inyong gigamit
na mga panambal, orasyon, o kanagamit ninyo nga gahom. Itik lang na sa gahom sa Diyos nga naa akong gipugngan jud pag-ayo kay maluoy jud ko sa mga tao kung muuyog ang kalibutan. Maluoy jud ko ninyo sa unsa mo kadautan naa pa may panahon. Magpaabot pa ko ninyo sa may pang panahon ang magpaubos. Lisod kay magpaubos. Nasayod ko lisod. Pero sulay ko ninyo. Ayaw jud ninyo ko pasuka. Kung na ako sa atubangan inyo kong insultuhon, kung makaya pa na ako, magpakamatay ko. Kung makaya na ako pagpungong, pero kung di na ako mapungyan, ang kasuko sa espiritu sa kalibutan sa mga tawag. Dili na ako makaya pa ko. Ayaw ko basula. Ayaw ko na basula. Kung dili na ako pagkaya, pagpungong, ang akong lipungan na kasuko sa espiritu. Ayaw ko na basula. Ayaw ko na basula. Ayaw ko na basula. Hapit na. Hapit na. Giabunan niya ang iyang kapugot sa kalibutan ug ako laning gipugan. Naa dinhi ang mga mangkok sa ako ang gitipigan pero giabunan niya. Ako lang gipugan ang iyang kasuko. Gamay na lang panahon. Pero ang maulahi gani ka magpasol jud mo ug magtuyang mo sa inukas buong kako. Magpasol mo. Dili na kumaluoy sa tao initapot sa panahon. Kay bisan ang inyong gamay nga sa nakinudlit sa inyong pagyaga-yaga sa akong espiritu nga gipugngan. Ikaw law gid ako kamo sa espiritu. Ibalik ko na ang inyong gipanusmuti ka ako. Ibalik na kanya. Basta bakwian ninyo ang inyong gisulti sa mga tao. Bakwian ninyo ang inyong pagyagaga sa espiritu. Kaya ang Diyos gad nagsugo na ko. Ipangkagin ako na ninyo. Kaya na nakakita. Kamong nakakita. Kung dili mo, musulti sa inyong nakita. Pagbantay mo, wa ko nalipay ninyo. Wa ko nalipay ninyo. Kaya inyong gikahadok ang akong Diyos. Inyong gikahadok ang Espiritu nga mo itag-iya sa inyong kinabuhi. Wala di ko nalipay ninyo. Nahadlok mo, kana nagilayaga ninyo, hadlok mo inyong buang. Gamay ra na sila. Balas ra na. Balas na ilang pagkabugiro nga sila. Sila ang makaluwas niya. Pagbantay mo kamo nagpataas. Kamo nagpasidarbo nga kamo makaluwas. Pagbantay mo, kamo ang nagpakanaog sa Diyos. Dili ka mo Diyos. Wala mo gipili sa Diyos. Gipili mo sa tao. Wala mo gipili sa Diyos. Wala mo gipili sa Diyos. Dili Diyos ang gipili ka niya. Kung dili tao. Ayaw ko sa pasok. Ang bumili ko. Pero Dibalas mo lang kasulatan. Ibalik sa Espiritu. Mo makikosay ka niya. Ayun. Tama no, Papa Jesus. Kinaapos bala ang kasulatan, kinanong magkugi ka mo. Sa pagtuan. Kinaling kugihan jud ka. Kinahanglan po ka nga mukamit, di ka kaalam, di ka alam sa kalibutan. Mo din ang Papa Jesus, nga nauban magbensahe ko, dili ganahan maminaw na ko. Kay iya pa sa kalibutan. Oo na. Oo. Wala pa niya ang gahom sa may balita. At yung naghahanap para ba na diri mga nang magbensahe ko, kasi akong tawanon, ang yagian ng kunin. Kaya nagasalig pala. Ang dali nga ito bagana. Ang pag-inan nga wala pala ko nasabtan. Abang tanawa. Sa mga balita nga tawanan. Klaro kayo. Bisan ka may ilang naduwag. Mapasa sa uban. Tama na, Papa Diyos na. Kaya bisan ka ning ako sa ligid sila. Kasi na ko kadudlo kadadlaw.
Gasulti ko na naman gyud ko, wala man sila nangutanan ako. Pero akong pangutanon nila, wala mo yung sawa, ang gila amaw na sabtan. Sunod wa, pinamon ang dudunggan. Mga sa may muhat ko nila, Papa Jesus na. Muangkon, nga, mango sila. Ingon sila na ko, bright ako. Pero, kung sa tawanon, mandaran ko nila. Insultuhan ko nila. O pasigarbuhan ba? Kung kalibutan nun, mandaran ko nila eh. Maay ka sila musulti eh. Muna pa magiging akong sulti, magsugod kong istorya kung kalibutan nun. Pero sa balaang kasulatan, watch it. Dili, wala ingon nila nga. Ano na as ingon sa balaang kasulatan nga, isong tigid yung nadungam. Pero ako nabalaan nila Papa Jesus na, gamayra, ang magsulti kung naa silang grupo. Bahin ako. O anak, o. Di ba naas balaang kasulatan? Kinahalang ihatag yun ninyo. Inyong yung ipasiga ang suga. Ayaw tabon sa gantagan. Ang suga. Tama no, Papa Jesus no. Urag tabunan nila ba kay kaulaw ko nila. Kaya ilang rason na yan. Dili mo na sila mamati na mo. O niya, kung ang suga ba, mingon na sila, mingon ang suga, di na ko nasugaan sila diya. Di man na mangitag suga. Nga ang tao gani, muduol gani sa suga. O anak, kung magtigo lang sila mamanaglaw, ang tao na mag-interes ka niya. Tama lagi Papa Jesus no. Mag-interes man na kay magbot-bot man nag-istorya sila. Isulti man nila ang nahitabo ka. Tama na. Kaya kung mag-interes na sila, ang sama na mong batan, sa mong batan. Sa mong batan. Anak, timani ka niya. Kaya nagunahuna nga na anak kanila ang kaalam. Dili malaman. Ang nagunahuna nga sila, labaw sa tanan, iya sa kalibutan. Ang nagunahuna, nga kaya na niya ang tanan, magpabilin sa kalibutan. Apan ang nagunahuna, o nga nagsulti, kanunay, ug pagbago. Mo ang Diyos karon ay nagahiskat sa pagpaningil sa kinayahan. Mo ka na ang Diyos na. Apan ang kanunay naminaw sa mga tabi sa kalibutan. Interesado sa mga butang wala hinungdan. Niwala sa ilapot. Mo ka na ang iya sa kalibutan. Na, ano yung problema Papa Jesus? Kaya bisan sa adere sa mua, bago pa ko nanudlo, magamit din silang cellphone. Kaya ilang tanahon na yan. Ang iya sa kalibutan. Bawa ka na. Kaya ang iya na sa espiritu. Anak-anak ka niya ang gahom sa may balita. Kung magsulti ka, anak sa balaang kasanatan. Huwag kaluwasan. Mangita po sila sa nagsulti kaluwasan. Masay buti mo ipasabot ang unsa. Di ba naas balaang kasanatan? Ang gusto mangita, makakaplak. Kaya ila pa mang palawd man ang ilang nasabtan o ila pang pangitawan ang kinauyukan. Tama no, Papa Jesus. Mga din na ang Biblia di sa una, imong gisubingay. Kaya haron silang makita kinsa ang magpugi. O anak. Kaya libuan pa man katuig. Ako mabalik. Anaamang ko sa kada. Anaamang ko sa taong dawatan. Tama no, ang ano. Kaya imong kasa sa balaang kasunatan mo. Dili ka gustong taong dawatan ng patyon. Gusto kang mabalik kanina. Mga din ang abot mo ipasabot. Nga pwede gamiton ang imong seremonyas
kanang mga orasyon, mga krus, ay imong gibalaan. Parang ang taong daotan, magagamit niya na magpadayon sa pagkadaotan. Muproteksyon sila nga. Mao na nga man, tama din na hiningan yun nila na nagagamit ka na po. Kaaway sa Diyos. Tama na. Okay. Kay tanawan na, kanang mapaktulan, kanang mga libakira, nanambal, nagsige pamalikas ng luya. Ang naapo sa simbahan, nagsige pamantay, wala nagabuhat. Diyos na, nag-ampog aman na mo. Maod yan na. Maod yan na yung gingon nyo. Bawa ka nagtuon ka sa wala ang kasalatan. Bawa ka na. Ang nasa wala ang kasalatan. Magkinahalan, malaman sa ka. Di ba? Nagaiman ako. Magkinahalan. Magamit ka sa imong ititilaw. Mag-unsaman ang asin. Mawat ang kaparat. Tama, no? Ika nang naimong kinadman, mga pari, mga pastor, sila naman ang asin sa katawan, hindi ba? Pero nawadaan magkaparat. Kaya wala man na sa binuhatan. Kaya ang asin ba, imong itimpla pa pa Jesus, no? Kinalang mo parat yun siya, no? Yeah, karon kaya sila man ay mong pantimpla. Sila man ang nakatuon. Sila man nagagamit sa kinaadman. Ang para naman nag-orasyon. Di ba? Ang mga espiritu na sa kalibutan mo na nagubad sila, nakabantay, no? Nga good o bad. Nga papilion ka kinsa imong bad. So, mao din ang ilang mga orasyon pod. Ama na mo gyud pa ning ipainungod. Ang pare, ama na mo gyapon. Nakasabot ko. Tama yun ang giingon. Nasa ko una-una, Papa Jesus, sa akong konsensya. Muna mo gamit silang mga rebolto. Panagway ni Birheng Maria, panagway sa mga taong santos na namatay na sa ilang sakripisyo sa paglaban sa imuha, pagwali. Ay, kay dili sila gustong mubuhat sa gibuhat sa mga santos. Dili sa gustong mubuhat sa imong gibuhat. Tama. Mga ning lisod ko sabton sa taong taas o garbo. Lisod ko sabton sa taong adunay agalon. Ngang bote pasabot, na halimbawa, naka sa simbahan, naka sa posisyon, hakog ka sa kalibutan nun, kurakot ka, dalok ka, dili gid manginahon ako. O ano? O. Kaya ang mga tao sa kalibutan nagsalig lang sa bunyag. Tanawa si Juan, nagapabunyag ako. Nagpakamatay. Ang magpabilin sa bunyag, kinalang mamatay. Una sila, musunod, umakaadto sa kong kingarian. Na, maaniran, tanang reliyon, kaniadto ka lang. Kinalang mamatay ka, ubat ka lang ako. Apan pagbalik ko, na naitaw, mamubuhi sa akong mga pulang, bibiya sa kalibutan, sama ka nimo. Nalipay ako na kaya. Ikaw ang pinanggap ko sa laban. Nalibiya sa tanan. Nagalat sa imong kinabuhi. Aron mamati ka na ako. Tugod sa imong hugot na pagtawa, gisakyan ka. Ikaw ang dating asna. Ug ang mga tao na magsakit. Ang mga tao na gusto kaluwasan. Magsalig, ibutang ang kuko sa imong likod. Ug ako, ang imong magtutuglap sa espiritu. Kay madungog ko nimo. Madungog nimo ang ako mga biyag. Ug buhion nimo sila pag-usap. Pinaagi sa imong pagwali. Kay ako, buhi naman. Pinaagi sa espiritu diha kanimo sa kalibutan.
namatay sa kalibutan. Apan gidala nako ang akong lawas, kaya magpabilin ako sa langit. Ah, tama yun. Itong kayab ka, dili gid ay may kadto sa imong atuan, Papa Jesus. Pero makaadto siya makaudto ang mga tao sa akong atuan, sa pagpatay, sa garbo ug kako. Unya, nibalik ka, ngat ingon nga tao, Diyos nga buhay, ingon nga buhay, na mauto ang Diyos sa gabi rin, simbahon ang Diyos nga buhay. Espiritu, na nako, kailang espiritu, bisan sa Bible sila, kanang humili sila, espiritu nila, no, garbo, no, espiritu na dili makita, kay kung panidaan sila, wala gyud binuhatan nga nagwali. Unya sa sinultian po, wala gyud klaro nga sinultian. Ako nasa autoridad, espiritu yun na balaan. Balaan na espiritu kay gipakamatyan yun nila o gipakamatyan yun ako madungog. Mo ni akong problema. Pero manong gamay raman maminaw, wala may interes. Wala. Kani adto, di ba gilansang ako sa oras? Tugod sa sip-sip ni Anas uli kay Pas, kay Pilata, kay Herodes. Unya, kini mga pare. Gisip-sipan niya si Pilato. Ug si Pilato, ang nagmando man sa katawan, kay siya may pangulo sa kalibutan. Iyang gipangutana, unsay buhatan kanako. Karon, kinsa may nagsipsip kanunay sa panggobyerno sa mga tao. Dito kanila magpakisayod ang mga tao. Magwisik-wisik silang tubig. Maghatag og seremonyas. O makadaog sa posisyon sa iyong pangahon. Kay sikat man, kay daghan man sila. Magpangisa, magsipsip. Apan kinsa po'y magpaisog sa mga tao. Para papahawakan. Mao ginahitabo gid karon, Papa Jesus ba? Natingala ko ba nga sige kung husay gikanayad, gitani na kong husay. Mahitabo po sa kalibutan. Sa una mo daw no, binuso daw, nahitabo po. Diri sa istorya ko nila, di silang kasaysayan, mabasa na ko, may go po sila. Murag yun. Wala. Imong gibuhi. Di ba naas bala ang kasalanan? Nakang madungog na yung tingog karong-karong adlaw. Mao na. Di ba sa diyang nagbasa ako sa bala ang kasulatan kanyan tao? Kaya naaman na sa bala ang kasulatan. Pagbasa ko, di ba ningko, nahitabo karong adlaw. Ang buti pasabot sa bala ang kasulatan. Mao nang gigukod ako. Gustong ipapatay ako sa mga pare, sa Pangulong pare. Ikaw, sa nagwali ka. Hala, mao dito sa unang magitagaan ko katungod ni Padelito, di ba? Di ako sa simbano. Ya, o tambal ko to, sa katambal. Pagwali na ako, di ako sa akong simbahan. Maghiling ko, padaghan na kayo mutuon ako. Gisipsipan sila sa mga leader. Kaya ang mga pare po, di po kabalo, maniid. Nangulga sa, kung pasundon pa niyo sinuli sa simbahan, kuhaon ako kamo sa inyong pagkakaabag. Abi nila pa ba sa ako kadungog anak. Yahay mo ipakita. Ang naitabo din sa una, no? Naitabo po na ako, no? Kaya kung Pilato, kung dili ni mo kuhaon, dili ni mo patyon si Jesus, wala na maminaw ka ni mo. Naapoy mga so nako katong si mga kwan, kung dili na to na badlungon sinuli pader, wala na magsimba. Mao nang nangulga po dayon ang pare dito sa Paderlito imong sa kung inyo pagay pasudlon sinuli sa simbahan, dili na nako kamo taktakon ko kamo sa kabag. Mao to, hala ang katuyang mga tao, dili nako gibawal nako. Ala ang mga tao po kada misa katakatawahan ko nila, kulto ko, dautan ko, manang nasuko sila nako dari sa mga
Ultimo akong kaliwat parinti mo kaabag tanan, tanan akong nagmahal ako kadiyadto, tanan kay pinangga man ko diri nila, kabalo man ko. Dili ko pinangga kanang murag maminaw man sila nako. Kay wala man ko daw tang binahatan diri. Nah, hasta nga akong ipagtambalan, dili na ko numuanhin ako kay matanaw ko sa akong mata. Makadungog ka lang sa mukha, kulto ko bad. Inan manggali ko sa katabang suod pagid na ako ni nasa lider. That is called father, that is called. Ya tubang nako, di ba insulto na? Dautan ginak sila pader. Dautan. Nasa tubang ko. O garanta. Kuya ako makasampalong papatisas no? Kaya masidlak ako niya ako. Ah, garanto. Isa ka to akong igsoon. Nagdaot na ko. Grabe yun pader. Grabe yun pader. Ano yun na pader. Bad yun. Botong, dili na ko ganahan nila Papa Jesus. Katong naglibak na ko. Katong ituloy ko nila ko ganahan. Nakita na ko silang wag yun. Nahigugman ako. Kaya kung nahigugma sila na ako, ano daoton ko nila? Gusto ko nilang ipapatay ko. Kaya tanawa, ako yung pasangilan na to kung isa na patay. Gahit. Mama ko na, Papa Jesus. Ay, buhangson ako. Nagkampo ko. Nangaliw po ko, gidawat na ko. Ang espiritu haron mo iksa ng kalibutan, mawala ng COVID. Di ba, tingin ka na ako? Kung dili ni mo dawatan, anak. Naikasakitan nga mga pot. Di ba, di mo ka? Uga doon na yung mga linaw. Aron dinis inyong lugar. Walay may tapo. Sa yuta, mga akong gipili. Awi ni mo, Papa Jesus, nag-angko na po sila kasi sila nag-ampo. Nasa ko karon. Oh, tama gina yung gingon. Ayaw na pangaliw po nila anak. Ayaw na sila pandumi. Tama na yung gingon. Kaya kung wala na ko na nabasa sa balaang kasulatan, Papa Jesus, maloy, mana ko din. Pero karon, nagtambal ako, inom na ako. Oh, nabalik lagi ka mas. So, nasa mo, asas pa, bog naman. Nga, muanin lang muna ako, magpatambal, wala mo nagsulti. Sa nagtunog tipon mo pa sa'yo, nagsulti man na. May man mo. Kay maani lang ko mo, magpatambal lang. Mura na ko inyong isugo-sugoon. Doon na Diyos nun ko, no, basig wala, papandong na, pakuha din tubig, Papa Jesus. Pamawala. Pero nagsakit ako, pati na ako kung gastos sa doktor. Diris ako, ngayon sa mga kunyatag sa tao. Di ba naman sa Biblia, na pagtigom-tigom ka mo, gamiton ko sa pagwali. Nibiya ko sa tawanan. Mura ilang gusto ba? Ako, ang ilang patilapon, palimpyon, latanan. Lagot na ko, man. Lagot ako sa mga tao na nagsalig ka na ko. Oh, tama na, mikingan. Tama na. Kaya kung kanunahin ako silang. Abi nilag surano ko. Abi nilag parihaan ko na nagluya-luya. Nadili mo dawat. O sa mga kunyatag. Mga kugid ang umahan, ako gid. Pero kato sa pari, sumata ka lang dyan. Sa mga doktor. Mumatay naman mga karon. Tama na yung tanungan na mo siya. Tapos magaliw po lang ko, ano lang, wala alipad, dadaan yun na sa doktor. Bisa na akong katawan. Magsalig lang ako. Kaya kung wala sila nagsalig, tapangan, tako nila gwali. Kanawa mo tipon sila dito sa mga tao. Murag wagi, hisukutan. Pagkulawan ko nila. Bisa nga na kadri. Tama ni mo yung ano man. Nga, murag ilang una-una. Ako ay magbuhi. Nga, gusto mo ko mo trabaho. Nga, musuko ka na. Musuko ka. Anak. Kung anak ka ni mo ang tanan. Di na sila makatag ka nila. Ikaw na makatag ka nila. Mga na ron. Problema. Problema ginaman. Pero karon dili mangguko ni mo pa dyan. Kaya kung gipatay unta ko ni mo, mailhan yun ako. Ang mga tao. Kung magpakaruginan. Kunuhay, pahinulso-hinulsol. Pag uli, bagumay, katawara. Diba? Ang tulo sa luha, mga kanang kalipay, lahi, kunta sa magdangoy-ngoy. Diba? Pagdangoy-ngoy, kamus inyong sala. Mga di nang amahan mo. Tanawa ako, mag-isa-sa na pagpatay sa kami. Lahi itong dangoy-ngoy sa, mga di nang sala sa tao na. Sakit din sa dugan. Dugan kayo na sila gusto mahinumuduman na sila yung mga tinago karon kumutulo man ako luha
Nintulo na gini akong luha, aman. Sa kaluoy na ko, silang kalawasan. Wala na ko. Tama gini mo yun. Ay nang pangaliw ko nila. Yan. Ikaw na pagbota. Ikaw na pagbot. Kung mamatay man sila. Oh. Sila ang nagpatay. Kaya na may kabala ka. Kung magsakit man sila. Oh. Ikaw mga nagsakit. Kaya kulang mo pagtuo. Pero ako, ang ilang pantosan. Unlod sila, no? Sa pagsalig sila na ko, no? Hagbong sila. Kaya wala naman pagsalig sa akong giwali. Wala may pagsalig ka ni mo. Nagsalig ni mo. Nasalig na ko. Gigamit ko. Pagikap. Sukat na sila. Kung sa mga hitaw, mamatay. Sukat na sila. Ano naman. Wala pa kabala ka. Oo, tama ang ingat. Wato man yung pagbataman. Na ikaw lang kumapandong. Huwag dadas balay sa tambalan. Hindi mo na ako nagsulti. Na injectionan gani kag immunization. May lantan ka. Kanang mga kasakitan. Pagsulay na. Muna yung pag-ilang. Naligon ka. Pero kinalagyan mo yung butistima na agad sa iyang pamilya, no? Kung magpalaluya pod ka, sakit pod ka, pay pa-check up yun pa kay madamay ko, no? Anak, ang kuya na madamay ko. Kaya ingnan naman po ka na. Mau na panulot ni Nuli. Ang tanan yung gitudlukan, dili na magpadoktor. Damay na pod ko. Pahitay na naman eh. Sige rin. Antong ni Nuli. Antong. Kung tama man na. Kay buhay pa man. Haptik man. Unya, inipandong na ko. Digi ko hisgutan dito. Mas hisgutan pa nilang iya sa kalibutan. Asa na lang ilang gawin sa may balita. Pahitay. Sige na ko ingan na. Putanaw na ko sa. Hoy! Asa naman? Sa hilo yung taon. Wala. Magkasalig pa na ako. Sakit. Tama yun na. Tama yun yung ingan, Papa Jesus. Wala. Ako kanya to. Nalipay ako pagayo. Samahan. Huwag na yun ako. Natapos na. May pa ka, Papa Jesus. Wala. Batanon ako. Nga nagpakamatay. Kay katungwa naman ang lakas na ko gaya sa kalimutan. Kaya ako, tao ko, gikan yun ko sa tao. Imo kong iabot nga ni idara. O anak, sa iyo sa kalimutan. Ang isa kagatos ka to sama sa isa tinuwa sa tubig. Ikaw, sa diyang nagpagidaron ka, ug katunga. Tama na pa ba Jesus, no? Golden ako anniversary, 50 anyos. Gisulay ka. Tama. Gisulay ko. Pag-start, tulo ka tuig. O anak. 33 ka tuig. Tulo ka tuig, gikan sa golden. Di ba nag-ingon ako kanimo? Anak sa badang kasulatan. Gani ang bulawan. Gisulay man sa kalayo. Maulay no. 53 ko. Intad. 54. 57. 58 na ko karon. Anak. Ang malaman. Makatagkat. Ikaw ang buot ipasapat. Nga anak sa tao. Nga magpuyo uban kanila. Sulayon sa bulawan. Hala, natuman di din ako, Papa Jesus. No? Abi nila nga ikaw. Kung kinsa kanya to, masab ka ron. Kaya magpadalag Mesiyas. Kaya magpabilin ka sa langit. Diri ka na ako. 50. Awas na. Magbadayon lang ko, Papa Jesus, sa pag-usay nila. Nga, ang problema, balik-balik ka may kaya mong viewers ay. Nga na pag tipo na ko niya, lalaning kamot, cute sa sayaw, tanahan yung mga tao sa sayaw, para mabayaran, makakwarta lang yun. O sa imot, yung kung tao ba. Nakapili na sila, Papa Jesus, no?
O anak, o, magpili ka kinsa imong amahan o makita sa imong pinangatan. Nga adto sila sa nagbunyag kanila, kay taguan man nila ang kaluwasan. Amo ti pasawat. Tama, Papa Jesus. Nakakita, apan dili gusto mong tanaw. Nakadungog, apan, anak, oh, nasayid ako. Malaman ka. Lahi ka kanila. Malaman sila. Apan nakog man sila sa kalimutan ng mga batang. Tama, gini mong lingon, Papa Jesus, no? Ang pabunyag kaniwan, ang nabunyagan, mamatay uban kani kinala mo agi kabulanan, pasaanon nilang krus. Gusto man sila kamatayon adto sa langit. Mao din ay miingon sa una. Kalutan pa niya lipuan katuig kapan out ning kabot sa espiritu sa kamatuoran. Ang kung nakaila ka mo kanako, nakadungog na kamustingog pagitaan ninyo, ang tingog kanilanog magdala sa kong pangalan. Na mo refleksyon sa amang sa biton. Wala mong karaghisgot og siya. Ako nagpabilin sa langit, tapos nalipay po, anak, gagi pasilihan ko ka na, di Daniel. Magsulti ako sa balaang kasulatan, sa bagong tugon, kaya nagkahanaw naman ang daan, nagkaraan. Kapagbuhat ako bagong kasabutan, mga sumlingan. Inag-abot sa espiritu, magtatabang, hiusahon, ang bago ug ang daan. Nabasan na mo na rin, Papa Jesus ba? Nga daw kayo na kaya amot. Ngayon mo naman pa ni. Pero wala, nag-i-interest ako mga tao. Sige, gana lang yung magbuhat. Kung pagbuhat ni mo, nanda na po yung katalagman. Dili naman po na kayo, diba? Na naman sa kasaysayan na, di naman ko kapugong, no? Anak. Karon ba kaya ila sila nga ako ang Ginoo ang nagtudlo o nagsulti pinagi kanimo. Unsaon man, pagkadungog nila kanako, padili man sila mamati kanimo. Mao ni, garmo. Mama Jesus, tahan na mo pawayas ako. Salamat, anak. Salamat. Salamat, Pat. Salamat, ha. Ang imong pagbuhat matawan. Ang imong pagbuhat matawan. Ang imong pagbuhat matawan. Ang ibog mo yun sila, ha? Ang ibog mo nila. Ibog mo nila, pero kasi sila nagmahay. Nagmahay na akong ugat. Tingnan ako, pula, pamililit yung niya. Dapo akong napo. Doon po sa lawas. Wala nagabuhat. Salamat sa abot ko. Bintang na, ikaw mo. Salamat na yung kami mga kamay. Nagiyatabunan ko. Tama yun kasi hindi mo na po magagisip nila. Sa oras itong dawat na po, di ba na ito naman na pinumdumi na. Kung kinsa ko panagto mo sa bitaw. Dili na kapag itaon sa imong lungsod. Sa uban imong kailag kaliwat sa unang amigo na mas inong sa tawan. Tama ka. Nga mangitaan mo lain na po ng katawan katong nadlok sa silot ug maalamon. Katong nagmasakiton. Kay kada sakit di ba walihan ako. Ang katong nabalik na po. Mara po ni sila. Mara nang nalista diyo. Nabananap kay igo lang nagpastambal sa sakit. Hadlok mag-ayon mo balik diri nga walay sakit. Ubarik sa Diyos. Tama ginang ingon sa bulaang kasulatan. Tama ikit. Uga na akong luha. Wala na may panahan ako na. Sila na yung magpili. Napabakoy ko lang. Amo na mag-Facebook sa YouTube. Kay mga manang sugo. Wala pa ko. Dagan pa ang iusay na ko nila. Halimbawa, kung mahuman ako na, pasaylo ako aman. Yung mga pagbuhat, pwede ka ron tapusan mo. Pwede pasaylo ako. Tapos na kalibutan sa nangamatay. Malagi na, awa na nila sabtan. Yun na una sila, no? Pagkukum.
Nga ako, naghukom ko sa tang buhay. Buhay mo minatay. Wala nang na mga patay, di po mo, apel rin ako. Maminaw po. Yan, ako'y nagpatay o garbo na ang sa kuha, pero usahay. Tulog-tulogan ng mataan, katulgan ng ano. Salamat po. Salamat, Amahan. Hindi pa rin ang mga espiritu nga rin ka na ako. Matuman ang imong pagbuhat. Makatuis akong isulti kanila. Ugi kan yun kanila. Ipamatuod na ko ng mga man. Bisan karang kuwaon ko nila. Huwag ako ginapakamatyan ang akong kaibala sa espiritu. Kanang pagsulti ko nila nga madahunog o mulinog kining kalibutan. Mga patay na nakiksulti na ako katong gusto mo balahan. Bisan saan pa, patiyan ako sa mga pare. Kaya ako mga pulungan. Pagkamatyan ko na ako. Ang ilang pagpatas na nisamutin ng kadautan. Ang mga pare. Kaya dili ko gusto nga ang mga pare kaniyang itong nagbalaan nga ilang gigamit o ilang giludan. Mga santas. Dili ko gusto nga ilang pakaulangan. Pinaagi sa paggamit nila sa pangalan. Kung kamatayan man, sa akong kaugalingon naman, para magpadayan ang mensahe niya para ang mga tao malaman. Masahat. Ikalipay ko na. Aman. Kaysa karon, sa imong ipadanggo ka na ako. Nagtrabaho ko sa kumpanya. Sa kong gitrabahan ko nito. Gisulay ko. Mga kaniyagto na kabalo ka nga. Ubos ang akong kaibalo din sa kalibutan. Sama niya sa parke, sa simbahan ako nagtrabaho. Ako yun. Paningkamutan, bisan dili ko lang na. Nga makuha ginawa. Nakabalo na sila ni anak naman. O ikaw, umakuha na ang akong barkada. Ikaw ang akong naman. Ulipon ko niya. Umasal na kumatan. Kung imo namang pagbuot ang kalibutan. Ngayon pala ni mo imong ka. Kung ikaw, wala ko yung imo. Apan kung tao ramang. Amo patay ka na kung pinagdasuko sila sa kong garbos pagbalik. Ibangtang kanila man. Kaya wala ko sila na yung ako. Wala man sila lakay. Umali mo pala ka naman. Sila mo hilak silang kagalingan. Wala ako. Dahil ipakita niyo ulit pa ng good mo ako. Kaya isulay ko. Sana ko. Hindi mo ulit pa. Buhat na ako. Nga mga liupo ko sa malisit. Bukat. Dako sa kumpanya. Makarasat ka. Kung magpadahin ko pag gano'n. Nagawalo ka na. Kung kalaglagan lang sa ako ang naging tabanan. Sa kalimutan ng kumpanya. Ulasot pa akong yari. Ikaw mismo na. Nagawalo ka ikaw. Nagapuyan na sa kong kasing-kasing. Kaya espiritu. Kung dili na mong gini. Mga sa ang kalimutan. Pinaagi sa mga pare. Kung hindi badlong ka na ito na nagpabadlong pag-usap. Isang utin ng kadotang kalibutan. Wala na kayo mayroon mga. Sa kalibutan, dili ako tuwa. Kaya dili ako pare, dili pastor. Wala akong kahang sa kalibutan. May said ka niya na ama. Wala akong katakan. Sama-sama ka niyong kanito. Di patay ka nila. Di palansang ka sa krus ng mga katawan. Pinagpagsikip nila sa mga pare. Sa ilang komunidad. Oo, ama. Oo. Nasaid ko yung kining pagbuhat.
karon mailhan ang mga taong malangan. Ang mga taong nagpabata-bata, na nagpabungol-bungol, ikaw, o ka, buhing saksi sa mga salamang kira, sa mga maghilot o manambal, na igualan ay sa gamit sa iyong gibalaan para sila makatabang sa mga tao. Lawas ito. Ang akong gitunguhan sa unang simbahan nga tawag na ko kanina awan. Dili sila kanina sa niyang kalibutan ko. Malipain o maghudyak kami sa liguban ko. Okay. Wala na sila kita. Wala na ko nila ipili sa akong barangay kong simbahan. Wala na ko ipili. Nag-ayo ka. Ang gunta na ko kita. Pabungol ba ka doon? Kasama ka rin sa akong katawan. Bumutahan sila kaniyata. Bungol sila kaniyata. Kung nakakita sila tungkol sa akong pagtungkol niya ka. Matulungan. Dili ko gusto na akong katawan. Na ilang kawatan pag-usap pinaulisan ng pagpanunting ba? O, sama ka rin. Sama lang ko. Mawadan mo kong trabaho. Mawadan mo kong kwarta. Mawadan mo kong kinabuhi. Para lang. Sa akong insaktong baruganan. Lipan na ba ito? Ako ano ulit bilis ko. Putan. Ikaw ang pangalaman. Kaya kung wala po ikaw, wala po ako. Kung sige lang kung pugong sa imong kasuka, dili ka makabuhat. Kaya naghangyo ako kanina. Huwag ka lang gibuhat sa mga kalibutan ng pag-angko. Wala ikaw kung wala ikaw, wala ka na yun. Apan sila, ang nagpatay ka na yung sila, ang ialagalan sa mga taong labi ko pas. Hindi ka sila kanyo ko sila. Hindi ka sila kanyo ko sila. Anak, gibuhi ni mo ako pag-usap. Pinagi ka niya. Ang mga pulong nila nung pinagi ka niya. Ang mga postres. Ninglalang pinagi ka niya. Huwag na itong manarili ka niya. Ikaw ang pinagkakusalukan. Kung sa imo ko na ang ipon sa ng Espiritu. Umagdala sa kamahalan. Bagong kakabukasan. Bagong Espiritu ng kusang. Bagong Israel. Ipanumpak mo na ako kayo, anak. Walay na sulat sa wala ang kasalatan. Nga dili matabo, tabo na. Kaya kanina. Kaya matinmanan din ako, di ko makalibot sa kagagalingan. Laglagon ko na, anak. Ang mga tanong pa rin kanina. Ako, ang Ginoong na imong bisaksihan. Gibuhi niyo pag-usap pinagi sa imong pag-alaga ng paghatag ka na ka. Sa imong batanong kinabuhi. Matuhan, anak. Matuhan, pinawan. Matuhan. Ang ipasugo ka niyo sa Espiritu. Oo, Jesus. Oo. Matuhan. Kaya sa imong paghalad ka na ka. Sa imong kinabuhi. Di pa ka walay bilitan nila. Ilulog yan.
ang gisulat ni Pedro. Dili ako mahimong pari din sa kalibutan. Kaya adunay anino sa tinuod nga pari. Ang tinuod nga Pangulong pari, magharad sa iyong kinapay. Musulti sa kamatulan ng mga tinako. Ikaw na ang harap. Pagbuhaton ka ikaw hari. Labaw pa rin sa lahat. Buhaton ikaw. Nalabaw pa rin David. Huwag ang mga pinili mong katawan na wala ginibiyak ka ni mo. Pisang kagamay lamang. Sila ang gibuhat kong mga pari. Pari na pinili sa Espiritu dili tao. Oo, Ama. Oh. Salamat ka rin, ha? Salamat ka rin sa imong pagsulay ka na ako. Nagpasalamat naman ko sa mga taon na bibigay ka lang ko. Sa ako minahal sa kinabiro ka ko. Di pa kawalay pili ko nila sa among grupo, sa among pamilya. Mga ipagkita po din mo karoon ka na ako. Oo. Matong na. Salamat kayo. Gabi na. Pagikan sa gabi. Bumanas na ako. Salamat kayo. Ayun po ba ito? Kung paniswas na ito ang mga tao, ang panimas na. Iuwi ko ang umala ang aspekto. Huwag ang mga tao na mapatay. Mapatay sa kalimot sa akong pagpuyungan ko. Itugin ko sa kalimot. Salamat. Ikaw ang para sa akin. Huwag ako. Huwag ikaw usap anak. Ang mahibalo sa akong espiritu na din sa kalimutan na mula ng pausan. Oo, Ama. Ikaw po may mahibalo sa akong kinamay. Sa iyong pagbuhat ka na akong sa lugo ng kilipan. Libatas din ako. Di mo ako ni mong tinuod ka Pangulong pari na minadoan sa espiritu. Nasa makang panagway. Mga balaan na mong ipakita mo ang mga buslat ay mukhaan. Kaya, imo na. Di pakita imong gahangal ka na. Huwag na nakakita na dili gusto mo sasi. Mga bugol nga nakadukak. Wala na kaya. May inarahan. Ang iyong kawan. Ang matangan. O ang iyong pagbuhat sa kalipatan. Matangan. Salamat. Salamat po naman. Salamat ako anak sa kasisayan. Mga Diyos. Wala naman kahit. Katungan, kaya di man sila. Maminaw sa kong katungan ng yatag sa espiritu. Nagbugal-bugal naman sila na ako. Bingnan ko rin doon. Salamat na, ganyan mo. Salamat mo kayo, anak. Pagkalinaw. Ibilin ko kayo, anak.
Di ako kayo. Paduulan ang mga tao. Nanalo ka na ako. Sa sila. O ganunay paglaong sa bagong bayan. Oo, mga Jesus. Magpaabot ko sa kapanalan. Magpaabot ko. O ako inisugilo ng ako na ito. Bisan dili sa namamatid ako. Ang tao tungkol sa kalibak. Sa Espiritu. Ang kapos gihimo nilang sobrang pakakawas. O ang mga datong ihit numat nilang sobrang pagkadatang. Timati ka na lang. Ang magdugang sa propesya. O gidugangan ko ng katalaman. Ang magkuhaan ko ang ilang sa propesya. Simulan ko siya. Mag-iisip ko talaga. Salamat ka naman. Nagipadayan mo na kanila ang liban ng katuigan sa mga balang Espiritu. Salamat ka naman. Muto. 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 Kung wala, ikaw wala na pagkahit sila. Kung wala po ikaw, anak. Wala po ako nabuhay. Pag-usap. Ang kanina ibigay ko kanina. Anasap kanina.